Mabuhay Madayaw! Welcome back sa tuan channel, Tomas TV. So gikan ta og USA, which is unahan sa Agdaw. So naa ta karon diri sa UK, unahan sa Kidapawan. So moadto ta karon og falls. So try na to karon kung unsang available nga falls nga pwede na to ngadtuan kay nag-ulan-ulan man tugod ta karon. So try na to kung pwede ba na to masudlan. Tara, let's go. Danlog kayo. Grabe kadanlog ang dalan. Nag-green lang ang yuta oh. So mga katumas, nata diri karon sa Indangan Falls. So padulong na ta. So ang Indangan Falls nadra kanang pababa. So pababa ta karon. So medyo exercise ta. Dundol na ta. So medyo lapok lang dire karon mga katumas kay gikan og ulan. So wala mi nadayon kaganiyang buntag. Actually mo diretso unta mi og kuan sa Magpit. Kaluyan sa Ginoo basin ng ugma buntag magsayo lang mi para at least magtuan na mo kay ang falls number 2 medyo lisod no. Lisod daw kayo adtuan kay pagnot pa kayo. Actually na ni adto rito ganina ingon sila nagbuhat na sila og trail katong dating nga gikuan kay ang falls number 2 actually wala na ginapasudlan karon. So naglamat na ang mga dalan dito daghan na kayo og kanang mga sagbot. Pero adtuon lang gyapon nato og ma-try na to. Medyo lisod-lisod na ginang dalan diri mga katumas kay guba ng mga kuan mga simento nga himo og dalan. Ana na ta guys, dol na ta. Madunggan na nato ang kuan sa tubig. Kita na nato no. Mo na ang Indangan Falls. Maka-happy no. Wala og problema. Tara. Padlok man ka. Diyan lang agil. Dire. Guys, mana akong mga kauban. Si Jingjing, si Ipoy, si Injong TV, Masawa, si Miss Joy. Guys, padol ta. Bunyo kayo. The next morning. Good morning mga katumas. So it's our second day dito sa Kidapawan. So nag-sleep over ta. So karon moto na ta og So unahan sa Magpit. So panahon na to ang 2-in-1 Falls. So mo ni atong mga kauban, la Jingjing, si Ipoy, si Ate Tutit. Bilin lang si Ate Tutit kay may mag-prepare sa tong paniudto. So good morning mga katumas. Mo na ni ready to go na mi. So mo na ato ang barangay Laag na ni ron. Ay dagan-dagan na. Mga katumas, good morning. So atuan na to si kan karon Injong TV. So ang isundo. Bro. Sundo, gisundo. Hindi man mo ban. Sundoon, basta di mo ban. Sundoon. Oo. Ana lang na, simple. So, napugos o guban. Ato ang boss. Si boss Ian. Kauban na to.
Tugnaw na diri dapita na. Line curve with arrow. Nana ta diri karon sa barangay Magkaalam. So moadto ta karon diri, mo ni ang dalan. Dira ang dalan, adulong og Bidlanan Falls. So abakayo no na mo doon lang. Tara. Doon na to dito ron. Asa, depende karon sa panahon, adto na to. So sa mga wala pa nakabalo, mo ni ang kuan taiti. So mo ni ang ginabuhat og silhig, soup broom. Ano sa kanang ginabuhat og silhig sa sulod balay. So daghang kay diri mga tanom. Be, danluga. Paghinay dia. Danlog. Hinay ha. Gunit ya sa mga bato. Wapo kayong dalan guys. Pag nahagbong ka, sapa rin masalo ni mo. Tara. Kita na nato ang falls. Gasagarak na. So kana, ugos dito og lakaw ani. Saw-saw kita sa tubig. So guys, what's up? Nano ta diri karon sa Bidlanan Falls. So mo ni ang ako ang ginaingon sa inyo diri sa may Magbet. So medyo pasunod lang siya, medyo lisod po ang dalan. Pero okay kayo. Pag maabot ka diri ang lugar, kayo ka, wow, makawaw jud ka. Ito mo sa kagwapo sa falls. Tara, pakita na ko. Oh. Nice kayo. So medyo ako po na yung kuhan, kaling liguanan na area. So, dili na yung taas. Siguro sa mga 40 feet lang siguro ang nakakapon sa iyahang falls. Malihog lang ko, kung ato mo diri, makidala sa inyo ang basura. Kay muna nahitabo diri karon, daghan kayo og basura. Tara. Pabilin na nila ilang mga basura. So, dapat dalon na ninyo. Para makakuha na to ang lugar nga nindot. No? Sayang kayo ang one, sayang kayo ang ato ang mga falls kung bilang na itong basura. Guys, muna akong mga kauban. Shout out! Iyan, kauban na to karon. So, atong ilaag diri sa Bidlanan Falls. Subscribe ka kay TV. So, pakita. Yo, what's up? Mga kaibigan dyan, please do subscribe to my YouTube channel, sa mga friends ni Tomas dyan. Hello! Magandang buhay sa inyong lahat! So, naikot si Juan. Naikot na to. Huwag kang maging dayuhan sa sarili mong bayan! Ayan! Yan. So, pagkipulot sa inyong basura. Wato mo dere. Pusa inyong basura! So, napo tayo gamay diri nga kuan. Gamay nga liguanan para sa mga pangbata. Ayan guys, nakaligo na tayo. Tugnaw kayo ang tubig. Lito na gani kong video kay kilihok-lihok, katugnaw. Why are we still here? Just to suffer? Mga Tomas, tanawa si Inchong TV, dili daw siya prepare. Sakit daw kayo yung ulo, dili daw siya gusto mong pero tanawa. Tanawa, dili siya prepare. Dala pag shampoo. Oh, na dili prepare. So kauban na to karon si Ian. So may masultinin mo diri yan. Nindot ang lugar.
bugnaw, sayang wala ka ba na kung pinalangga. Nabilis sa balay. Next time, Nagmahay nga mga kato. Lami kayo. bugnaw. Halos ko na gani sa kaligo. Naumol pala ang tiil. Tugnaw na kayo. A few moments later. So mga katumas, so mo ni among sunod nga atuan. Buhat mig trail diri. Kani. Papedalan. Okay. Yeah, lalom kayo. So try na to atuon ang isa ka pulse dira sa baba. Dapat lang sa atong natuan kay dito to ganina tong falls. So dagan-dagan ang niabot mga rider. So may na lang kay wala mi nag-abot. At least nakuha na to tanan ang view sa kuan nga wala pay tao. Tara. Nanghit pa sila kung sugtan ta nga mo naog dito. So pwede daw atuan pero magagwanta ta sa dalan. So medyo lisod-lisod jud. Tara. Natay team leader. Kawanan sa nato ang dalan. Careful lang, careful. Sige kayo. Naida yan kay So, welcome to the jungle. Muni klarong jungle. Siminto na dalan padulong dira. Ito pa rin na pinuntahan namin na falls. Kung walang daan na falls no, kasi nga gawa ng sarado, no? Para makapag-vlog na rin si Tumas TV. So, gusto jud mo adventure. Dara. Diba, pagantay lang mga tunok-tunok. Kani, mo na atong gipangita nga adventure. Sulit kayo. Yan po mga kaibigan, meron Oh, pong mga dagan pa kay tunok. gapang moves dito. Gapang moves. Gapang moves. Oops. Kasi nga po mga kaibigan, itong mga ano nito, tingnan mo, meron siyang mga Grabe guys, lisod jud kayo ang tanan. Promise, dili atik. ano siya, abandoned falls po siya mga Abandon kaibigan. falls na ini. Yeah, the scene. Ayan, gusto rin mag-adventure ha? Adventure mo gipangita. Guys, tanawa, mo na tong mga ginalikayan. Mo na siya ang ratan. Bro, tanawan niyo, kanang gisututan niyo na, may mga tunog ni. Sakit kayo. Ayan po si Tumas TV mga kaibigan. Ano naman tani? Climbing to the tree. May gani kinatay pagkatarsa. Uy. Bali. Uy. Ay, nabali. Natay pagkatarsan na ni. Nagamit natin yung training natin dati sa Ninja mga kaibigan. Oops, dagag tunok. Matunog. Dili na siya matinik. Matunok na gyud siya kadagko na kayo. Guys, tawag nila ani abandoned waterfalls. So mo ni sa una ang ginaliguan diri sa Bidlanan. So kato atong giliguan ka ganina, mo na tong na-open to siya. Nag-start to katong pandemya lang. So na-discover siya. Kani mo ni ang ginaliguan sa una. Mao gini siya ang original. So na-close na siya karon. I don't know unsay inungdan ani. Tanaw na to. Ngano? Ay, boss, galing sarap na ko. Galing. Kani. Nakita po sa mga viewers na matunog. Grabe. Tunog. Kado po siya. Delikado gyud guys ha. Kuan siya. Tagko na gyud guys ha. So dili na ni tinik. Tunok na gini siya. Yan mga kaibigan, nasangit si Insyong TV sa tinik. Natunok. Ha? Hinay-hinay lang. Guwapo kayo ang atoang trail. So, hapit na to sa falls. So, doon na lang ta. Naagi na siya ito ano. Kasi mga gibuhatan na sa una o cottage siguro.
Tangigit. Ang luga eh. Wapo kay dalan. Danlog. Guys, patinuod lang, masipag. Unsa kalisod. Makita na to karon ang falls. Nice kayo ang falls. Makita na to. Ito kinala. Sulit, bahalag. Disod kayo dalan. Sulit kayo itong gatuan. So mga katumas, nanatan rin sa ikaduhang falls, sa Pidlanan Falls. Pero as of now, wala pa rin siya ginapasudlan. Eh, tungod sa siguro, dati niya siya nga ginaliguan sa una, kaya lang i-close nila. So mo ito itong giyagihan kanina, medyo dito kayo. Tip kayo ang dalan dito. So, sa mga makita na to, kung ako lang ikumpara siguro ang falls, mas guwapo ang falls dere kaysa dito sa itong giyatuan. I don't know lang kung sa'yo mga kuwan dere, no? Kasi yung makuha ang falls. So, i-abandon na siya karon, i-abandon falls. Ayan kayo. Okay kayo. Sulit kayo ang atong paglakaw dito. Maskin lisod kayo. Pero, makita nyo na to nga, sulit. So, kauban na to karon si Ian. So wala gid na nagmahay naguban na to kay nakita yun niya ang masipag dili na kailangan ato nga po siguro giatuan Tuhon, na to. kamon, suroy po mo. Suroy pud mo pohon. Mga katuwas. Kung gusto mo interesado mo musuroy diri nga falls kani agihin ninyo ni. Mo ni ang dalan. So kita nagbuhat ang taog trail para at least maabot lang nato ni nga falls. So guys, nakita ninyo diha oh. Nailangog dira. So wala pa nakakuan, wala pa naka-adto diri. Ay isa ka outlet sa tubig dira. Tapo diri. So hangtod diri na lang mga katumas. So ayaw kalimte pag-subscribe, share, o paki-click na lang po sa notification bell. Babu, yain ni Bern, shout out kay Inchong TV, kay Ryan Canilio, kay Bonaruyo, pati sa ato ang amigo diyan sa Panabo nga kuan si Kon. Salamat kay sa pag-akomodita mo dito sa Panabo, pati kay Padre. Salamat. Babu. Guys, tawa. Okay kayo. Wah, hurot ang ano? Hurot ang fats. Exercise mo lang. Paano larong trail? Gusto ay lang. Wala. Tapos tubig dali oh. Say,